katin-awan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam nga naingon nga bisan kinsa nga dili mo dawat sa pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo sumala sa Biblia, dili iya. Na nasa San Juan 8:47 nga kadtong mga tao nga dili mo dawat og moila sa akong mga pulong, sila dili ako, matod pa sa Ginoo. Maigsoon ato ning pasundan sa hamubo nga pagampo. Sangan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios nga makagagahom, kami nagatuo kanimo, ikaw mauna. Wa pang langit ug yuta kay ikaw way sinugdan ug way katapusan. O ang imong gahom, Almighty, way kinutuban imong gahom sa pagpadayag ug pagbuntog sa kaaway namo nga mong yawa. Mo sa Ginoo niya kami aron sa pagpangaliupo kanimo nga kining dakong kagubot karon sa kalibutan ang gubat. Bayubay ng mga nason nga nagsangka, nagubat, taghanang nangamatay. O kini mo isa katimaan nga Ginoo lang himuot o nagdugang ang mga kasalanan kaya ang gubat kastigo man sa atong sala. Musa nangamuyo kami Ginoo, taki kami dugang nga lamdag nga magabuhat kaming maayo, maglikay kami sa sala o nga mong imantala ang imong mayang balita ngadto sa among mga kaigsunan o kining tanan among ipangayo sa panabang ni Jesus atong Ginoong manunubos o sa pagampo sa atong mahal nga inahan nga siyang pagampo ngadto siyang anak nga si Jesus, siya dili balibaran. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon, maayong gabi. Uban nato niya si Brad Aling Bacalso, usa sa aktibo kayong Catholic Faith Defender o usa sa mga Catholic lay ministers nga motunga sa bukid sa adlong Domingo aron pag himo sa kasaulugan sa pulong. Unsa maning kasaulugan sa pulong. Mao ni sa kamatang sa pagsimba nga mga lay ministers mo dumala o nga mga taong mosalmot, duyog sa pagampo o pagpaminaw sa mayang balita, sila dunay panalangin. Natuman nila ilang Sunday obligation kadtong nagpuyo sa kabukiran nga maglisod na pag dulhog sa kapatagan. Mao ni Catholic lay ministers. Nyauban sa nato niya si Brad Dennis Bacolod, usas mga leader sa Catholic Charismatic Movement nga karon na sad og doon nagyapon siya programa sad sa media og niya sad Steve Bote atong naila nga usa ka tawo nga daghang kay mga nasod nga naadto niya tungod kay siya usa man sa mga nabantog sa sala. Usahon ta paghusay matod pa sa atong Ginoo. O kadtong muduol kaniya uban ang timos kinasingkasing ang paghinulsol. Dili niya balibaran. Ablihan niya ang iyang kasingkasing sa pagpasaylo sa atong mga sala. Kay buot ang Ginoo nga maluwas ang tanan. 1 Timoteo 2:4. Dili ko buot nga dunay usa ka tawo nga mahug sa impierno. Apan buot ko ang tanan maluwas pinagi sa kay balus kamatuoran. 1 Timoteo 2:4. So unsa maning kahibalo nga atong angkunon aron nga maluwas kitang makasasala. Mao ni ang gisgutan ni Dungaling nga sa Mateo 2:32 may tungod sa tao nga bisan kadaghan mapukan
kadaghan sa mo barug aron pagbakod sa usa ka bag-ong kinabuhi kaha nga mosunod na siya sa lamdag sa Ginoo. Pero nga nung ningon man ang Ebanghelyo giason San Mateo 12:32 nga kung makasamo sa amahan mapasaylo pa mo, kung makasamo sa anak may kaygayunan nga mapasaylo ka mo, pero makasa batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo. Murag labaw-labaw tingaling Espiritu Santo sa duha ka divine persons nga sila tumbas og parihara, way taas way mubo kanila hingpit nga way sinugdan ug way katapusan og pulos omnipotente sa ato pa magagahom sa tanan. Murag labaw-labaw tingaling Espiritu Santo sa Hebrehanon 6 divine persons nga sila sa unahan omnipotente nga ato pa magagahom. Muhatag ka na to og giya sa tubag. Dunay mabasa na to sa Hebrehanon 6 divine persons nga to sa omnipotente nga ato pa magagahom pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon 6 divine persons nga to sa omnipotente sulon nga kinabuhi ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon 6 divine persons nga to sa omnipotente sulon nga kinabuhi ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon 6 tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon 6 tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon 6 tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to sa Hebrehanon tinuulon nga ilang tupang sa Ginoo buhat sulong nga kinahanglan ug matod pa sa Hebrehanon 6 4 nga to sa dunay mabasa na to
Thank you.
o bisan unsang buhat sa adlaw Sabado. Iyan ni Moises dili niya sa Ginoo. Muna nga ang iglesia sa panahon sa karaang tugon doon ay pagtandog siya ang kugalingon nga maingon atong pagkasulti nga wala na mahimo sa plano sa Ginoo. Kaya daghan naman kayong sugo ni Moises nga wala nakatuman. Gosa ang Ginoo si Yahweh sa malang sa Hosias 11, si Yahweh ang Diyos ang mahan mingon, pahunungon ko ang adlaw ng ipapahulay nga Sabado, pahunungon ko ang ipapahulay nga Sabado. Pahunungon mo gina. Kay gisambugan na mo na sa balaod ni Moises. Mo na nag-anam siya og maingon nato pag kyupos sa to pamurag na hiyos na siya kay lagi hatag luna ang iglesia nga pagatukuro ni Kristo. Tois Petros it superhang Petram edificabo ecclesia miam it portire en meri nga ako nagaingon kanimo Pedro tukuron ko akong iglesia nga gangahan sa Hades, gangahan sa kamatayan, gangahan sa gahom sa kadautan, dili makapukan sa akong iglesia. So mo na ang pangangkon sa uban nga na umod na pungkag na hanaw ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Natawandos nila usa ka di lang sayop ko nila usa ka sala kay ilang gipabak nahimo alang kanila nga bakakon si Jesus. Kay ningon si Jesus way bisag unsang gahom sa yuta ang kamatayon, ang kasalanan, kasipanan nga makabungkag, makahanaw sa iglesia nga akong gitukod. Nya ningon mo sila ang iglesia ang gitukod ni Kristo nahanaw mo nang tukod na sa usab si Kristo sa 1914 dili na tinod nganong dili na tinod, that is unbiblical. You cannot find any message or lines of the Bible that the church that was founded by Christ put into nothing, and it will be replaced by Christ himself, which is not true. Kay wa man sa may pabanguno ni Kristo nga wa man unsa busa baliko nato nga dili na kay sayop pamakak na ug himon lang bakakon si Kristo. Kini si Kristo ang akong iglesia gitukod akong ubanan kanunay kada adlaw bisan hangtod sa katapusan sa panahonan. Yung sama niya pagbarug ana ug napukan niya puli haglain. So dili na pamakak kwan gyud sala gyud di nga gihimo og nagbutang-butangan nila ni Kristo usa ka bakakon din na mahimo di na tinuod. Mao na atong tubag sa pangutana. Daghang salamat Brother Sok, pero sa dili pa gyud ato sa ni ibalik ni Brother Steve, pero ato gining recognition ng nagtan-aw ron Brother Sok kay apil man ni tan-awan ni nag-studio naminaw na to ug nagtan-aw sa tong Facebook live si board member Jojo Bacaltos, may gabi diha board niya si Brad Bernie Dormido o Tomasita ani Bacalso. May gabi sa atong tanan. greeting ni Dong Jojo Bacaltos. Ferder Baya. Oh. Yes, Ferder Baya. Oh, si Itong programa niyo sa Sabado, naminaw gyud ko daghan kong nakatunan ako. Tabangil ko dong. Kay ikaw sasad ka malamon nga tao. So greeting adto ni Ferder Baya ug ni Honorable Jojo Bacaltos. Nya si kuan sa Brother Sok si Rudy Cabigas. Oh, Dong Rudy Cabigas. Sige sunod sa atong programa gyapon si Rudy Cabigas. Uli na sa iyang silingan si Brother Duming Diniga o kauban niya si Fiscal Rubia diha sa CB White Brother Sok. So may gabi sa tanan naglantaw karon sa atong Facebook live, then ato ray balik kay niya may daghang gi-prepare si Brad Steve Buti sa iyang mga pangutana, so atong paminawon si Brad Steve Buti. Salamat kayo Brad Sok no sa imong unang tubag Brad Sok, big-on kayo nindot kay sanan katong mingon ka nga mingon si Kristo bisan gangaan sa kamatayon dili makabuntog kaniya, ug katong ikaduha Brad Sok nga mingon ka nga Mateo 20 ningon atong 28 20 nga mingon atong Ginoo Brad Sok nga imong gigamit nga ako magauban kaninyo kada adlaw hangtod matapos ang kalibutan. So sawa pa ang 1914 Brad Sok kinsa may giubanan ni Kristo. Ang sunod nga pangutana Brad Sok,
Sumala sa Ezekiel 14:20, by the way, Bradsok, ang mga Katoliko, kung doon ay pista, grabe kayo, ampo ni Santa Maria, mga santo, mga santa, nga maingon ta, Bradsok, pray for us. Apan sumala sa Ezekiel 14:20, Bradsok, dako kay ning supak. Nga naman, paminawa, Bradsok, bisan pa si Noe, si Daniel, og si Job, ana-ani ana, ingon nga ako buhi, nagaingon ang Ginoong Jehova. Sila dili makaluwas sa mga anak nga lalaki ni sa mga anak nga babaye. Sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingon nga mga kalag pinaagi sa ilang pagkamatarong. Klaro kay Bradsok nga kini si Noe balaan man ni, si Daniel balaan, si Job balaan, pero unsay giingon dinhi, sila dili makaluwas, ang makaluwas lamang sila sa ilang kaugalingon, apan dili sila makaluwas sa mga anak nga lalaki ni sa mga anak nga babaye. Klaro kay Bradsok nga sayop di ay ang pagtulunan sa Iglesia Katolika nga moampo sa mga santo o mga santa, Bradsok. Unsay atong ikatubag ni Bradsok? Sakto mo na ka kini si Noe, Job, o si kaya katulodong Si Daniel. dili man sila manluluwas pero magatabang sa kaluwasan. Matayan na to nga sila dili mao manluluwas. Ang manluluwas mao si Kristo, nasa buhat 4:12. Ubo sa langit wailay ngalan nga gihatag aron kamo mga luwas, ang ngalan ni Jesus. Muna si Jesus mao ginang magluluwas, pero ang mga santos dili man sila magluluwas pero makatabang sa kaluwasan. Nanas Biblia na sa 1 Corinto 9:22. Nganingon San Pablo sa mga huyang na ako sa kahimtang nila, o sa mga gamhanan ningo ako pag-ipon kanila, aron ang uban kanila maluwas ko. So kanang pag-inom magluwas ko, ningon man siya nga, pinaagi sa akong walig maing balita, makaluwas kanila. So sabot ni San Pablo nga siya makatabang sa kaluwasan. Gumikan siya ang pagwali sa maing balita nga makatuhop sa kasing-kasing sa tao o ganahan tang mukalawat niya na sa atong kinabuhi ug kalag kay kini makasiguro sa atong kaluwasan ang mga pamahayag sa balaan makatabang sa kaluwasan. Pero dili sila mahong luluwas, makatabang lang sa kaluwasan. Musaos to na nga si Noe, si Job, si Daniel, dili makaluwas kay dili man sila magluluwas pero makatabang sa kaluwasan. Si San Pablo, apostol, apan napuno siya sa kaibalaw sa Diyos, pulong sa Diyos, busa matupad niya, pinaagi sa akong maing balita ni Kristo akong gigamit aron kadtong mutuman makaluwas nila. So makatabang ang mga balaan sa pagluwas kanato pero dili silang magluluwas. O sakto na dong aling si Noe, si Job, si Daniel dili na pagkaluwas kay dili man sila magluluwas, makatabang sa kaluwasan. So mo na nga atong analogy nga may taon kay ang ako igsuon nga himatyon nagtinga na pero naluwas mas doktor. Ang doktor kay nagaluwas, daghan kay gigamit sa doktor, injeksyon, tambal, niya ang iyang katakos gamit niya. So siya, ang doktor, nakatabang, gumikan siyang kinaadman, gumikan sa mga tambal nga gigamit niya, pero din ato siya tawgon og maugyoy na kaayo, kundili nakatabang siya nga may balik og kaayo ang lawas sa tao nga himalatyo na. So that is analogy. Okay, Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa mga explanation nimo may tungod ni pangutana ni Brother ST Buti nya sa dili pa to ning recognition ang mga kauban nato labi na diha sa Kanuluan Talisay City Cebu si Tia Masing Batilier na Lorinda, yung anak Lorinda Batilier na Garayros Radio na naminaw niya labi na sa tanan gayod ng mga kauban nato din ang mga officers wat-wat lang mo kadiyot kay naan niya tadiha niya man si Brother Glenn Gimod o sa di pa de Brother Sok o sa di magtanaw sa atong Facebook Live ang atong kanhi
atong kura paroko or atong ating pastor diha sa St. Joseph Parish Tabunok, si Father Dennis Baricuatro. Sige, tanaw sa atong live may gabi niya, Father. Kanya tuduling siya na Team pastor. siya leader diya sa Leader, tabunok karon to ana sa Katmon. Askat mo. Dako gyapon nga parokya. Siya ay kura paroko dito. Padre Baricuatro. Atong paminaon si Pagumangko ni Monsignor Monsignor Kamumot. Niya man si Brad Glenn Kimod, brother, so katong paminaon siyang pangutana. Oh, Doglin game. Dagan salamat Badaling ug mayong gabi kanimo Badsok, Badaling, Badistibuti, Badinis, Bakulod, Bamando ug sa atong mga viewers ug sa atong tipaminaw sa mga radio station DYRF. Badsok di may gipada Badsok nag-ingon man nga ug ako nakakita og laing mapintas nga mananap nga nagagawas gikan sa yuta ug siya nagahimo og dako nga mga kahibulungan mao nga siya nagapakanaog og kalayo gikan sa langit nganha sa yuta diha sa pananaw sa mga tao nga nagaingon ngadto kanila nga nagpuyo sa yuta nga sila gayud maghimo og usa ka larawan nga mapintas nga mananap nga nagbaton og usa ka nagbaton sa samad pinaagi sa usa ka espada og nabuhi diha sa pinadayag 13:11 ug 13:14 unsa may atong katinawan ni Brezok nga at sa to papa may pasabot ani nila Brezok. Kaya sila dong ato tagal sila pasalamat pero ang iyang gisulti o gibasa mo sumpaki na nga ang iyang hunahuna masakyan sa usa ka kamatuoran nga ang Santo Papa mo'y naigo niya na dili na tinuod bakak na naara sa imong gibasa iyang gibasa ipadamalan nini sa sakigala ni Glenn Kemon nga ang maong mananap nga mapintas nga gituan o giwalis uban nga mao nang Santo Papa nga gitawag og mananap og kahibulungan og matud pa naghimog larawan nga mapintas. Dini kanarang usa ka duha ka pulong nga larawan mapintas. Maigo na malugit na nga kanang iyang gisulti nga gipadaan ni Glenn. Wa siya kasabot nga dili na referido sa Santo Papa. Usa ra ka pagutana. Kinsa mang Santo Papa nga naghimog larawan sa mananap nga mapintas. Unsa man mananap nga mapintas? Dragon, leon, tigre, kining gusto kayong mamaak, bitin. Way Santo Papa nga naghimo niya ng larawan sa dragon o larawan sa kining mapintas nga mananap sama sa leon o tigre. Wala tayo mabasa na. Doon ay mga dayan-dayan sa simbahan para sa bunok, diya sa, diya sa Pardo. Kung mo na ikagdagan, tanaw ka sa simbahan sa Pardo. Sa pasad, kanabang musuod na ta simbahan, naiduha ka nagatbang larawan sa leon. Oh. Pero dili nagsanto Papa nagbuhat ang nagbuhat sa simbahan. Doon ay kahulugan. The lion. The lion is strength. The lion is guard. So, dili na gingon na to nga hindi mo Santo Papa. Hindi mo na sa architect pagdayan-dayan nga this church ang maong simbahan ana ay kagahuman. Ang mayingon na to pasumbingay sa duha ka dagkong larawan sa leon nga naagi sa atubangan sa simbahan sa El Pardo, Cebu. So dili na hinimo Santo Papa mo sa kanang imong gisulti Glenn Kimod nga imong nakuha gikan sa higala. Ang usa lang kalinya sa gisulti nagtug-ana nga dili ni tinuod ang iyang gisulti. Kaya wa may Santo Papa ang nahimog larawan sa manang mga mapintas. Sa mga larawan ng mga mapintas. Ang leon pa, ang tigre, dragon, wambitin. Umali Santo Papa naghimo na. Sa mora na ito'y kasulti dong, mubo lang kayo kay ang mismo niyang pamahayag, giunay ra siya. So sa kabakak o dili mahimo, ika sumbalik o ika referido
may mong patumong niya as reference o referido nga to Santo Papa. That's nothing. Oh. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutanan ni Brad Glenn Kimud niya sa atong mga kaigsunan nga naglantaw dinha sa kandulawan si Brad Bianix Damido MBE diha sa tanan gayon nga kasigig sunod sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko at aniyaman si Brad Dennis Bacolod ni balik man Brother Sok atong pangutanon ang yamatampo pangutana. Okay, Brother Dennis Bacolod. So, kagahapon sa Santos nga Ebanghelyo, tulo ka tao ikumpara kang Hesus, si Elias, si Jeremias ug si Juan magbubunyag. Sa kadaghan sa mga personas nga naa sa balang kasulatan, nganong kining tulo raman ang gimensyon, ang gihisgutan sa mga apostoles kabahin ni Hesukristo. Sa diyang nangutana si Kristo, kinsa man siya para ninyo, para nila. Palihog kuno ko, Brother Sok. Kinsa man ako alang kaninyo. Tingali diya initubag o dili kay tingali sumalas na suwat. Nagtuo nga ikaw mo si Elias. Ikaduhang si Jeremias. Juan magbubunyag. O ikatuo Juan magbubunyag. Nya si Elias usani ka tao nga propeta mananagna o kini siya daghan sa kay nakabig nga mga tao. Di lamang siyang wali pakigpulong sa iyang panahon kundi sa mga kahibulungang hitabo milagro diya kaniya. Nya si Jeremias, nganong si Jeremias kay diya sa Jeremias 38-39 nga daghan nga mga kalisdanan, daghan mga katalagman, daghan mga panggukod o kini sa gubangonra sa tao sa Dios sa mas mga propitang iyang ipada kay si Kristo propita masan nga kini mahimo nga usa ka kasulbaran sa usa ka propita sama ni Jeremias tungod sa gahom nga naangkon ug tungod sa kaalam nga gibansay. Ya sama sa ni Juan Bautista kay si Juan Bautista usa ka tawo nga kahibutngan kay sa pag-edad yang mga 12-13 nibiya na siya sa ilang panimalay with the permission of the father, the mother, iyang amano ginan uyon. Kung siya iyang gihimo dito sa Kamingawan, nagampo, nagpuwasa, kung ganay wa siya mukaon o makaon nga normal sa tao, sagbot o bisan ang mga kanagagmay mga maglukso-lukso nga mananap, iya nang kuha o gibuwan o iya sang gikaon. So si Juan Bautista nagbukas sa bag-ong kahulugan sa kinabuhi kay siya mo'y nag-una kang Kristo pagpamunyag o naibuong sa kani si Juan Bautista kay miduo si Jesus Juan, bunyagi ko dili mahimo magtutudlo, dili kay ko takos nga muhubad sa imong sapin, ako nga ganimo bunyagan, dili kaya ako magbunyag kanimo. Sa makita nato ang humilidad, ang kamapobsano ni Juan Bautista, pero the fact and truth nga siya usa ka tawo nga dunay kaisog kay si usa sa mga Herodeses, kadaghan man ang mga Herodes, dako kay sala, giilog niya ang asawa siyang igsuon o gipuyo pag yun. Bosa si Juan Bautista may singgit dakong sala, dakong pagpanapaw kini og dako kining kahugkawan nga dili mahimong sumbanan og modelo sa mga tao nga may kadok sa Dios, kining tawhana mao si Herodes. Prangka kayo busa gipadakop niya si Juan Bautista o giputlan gid so mo na nga ang iyang kaisog ug sakripisyo naghulagway
sa kaisog ni Kristo pagsulti sa tinuon, pero nagdaa kanunay og gugma sa mga tao nga makasasala. So mo na nga wa sayop ang tao nga nag-ingon nga siya si Elias, siya si Jeremias, o siya si Juan Bautista, referring to Christ. Correct na, sakto na. Balik na Brother Aling. Nagkasalamat Brother Sok niya. Kamay lang kayong minuto na bilin sa atong programa Brother Sok. Imon lang tingaling pasalamat sa tanan nga naminaw, mensaheng gamay, o mga pasalamat sa uban pa nga nahingtungdan Brother Sok. Pasalamat ng Aling sa atong DYRF manager, si Brad Rubin Bertusio. Yang kabag si Dong Alvin Sanchez. Kaya ato sa mga pasalamat sa atong mga kaigsunan nga nagpadayon sa mga pagampo alang kanato. Sila si Brad Adam Ampere, CFD President Cebu, Jeffrey Calyosa, Julius Lawas, si Steffi Barredo, Crispin Tangpos, o Brad George Torrepel uban pa. Kaya usa sa kadakong kalipay sa mga talisay nun, mao ang gasa sa gugma. Ang talisay doon ay eskwelahan, kay budngan, sustaining, continuing ang talisay college. Why tuition fee? Hilabi ang daghanang graduates kada tuig. Nahibuong ang mga tao, kadaghan sa mga estudyante. Pero why tuition fee? Tungod kay nagtuo ang nangulo nato sa talisay nga ang edukasyon dili ibaligya kundi pag-agak sa bisan sa kabus nga dili makatungtong og taas nga kahimtang sa edukasyon. Pa-eskwela sila. Thousands of graduates every year. Kunya ang atong ospital sa Talisay dahil babae nga nilinya sa ka daan sa butika dito sa Kusloyo kay nunukik palit tambal siya sukmayang niya ka ang ako pagpanan na hindisgrasya siya o tinuray na sakit o grabe kayo niya mo nagidaan na mo sa ospital kioperahan 300,000 plus kadako sa mong bayranan niya din mo pong kwarta kibayan ingon ba pa wami papahiraw bisa ko sa kasintabo tiyaw mo usa ka mayo kayang halad sa ka pamunuan nga naglantaw sa mga kabus labi ng mga operasyon dagko kayong bayranan libre ang tanan 300,000 wa sila pabayra bisag usa ka sentabo mao nang ospital sa Talisay yatong Tino Typhoon porti daghanang mga kaigsunan natong nawadan og mga panimalay gibanlas ngadto sa kawalaan o gipaluna ni Mayor Samsam sa mga eskwelahan o sa mga basketball courts dito sa Papuyo. Mga 2 kabuan gawas na o gitabangan ni Mayor Samsam sa lapi nga makasugod sila tukod o balay. Gitumbasan sa diyang kapikas si Congresswoman Ria gihatag sa kantidad sama sa kantidad nga gihatag sa mayor. Dako kayong kalipay sa mga tao. Diya, mga fire victims sa Bulacau hurot ang ilang balay kay di kasud ang fire truck dili no tibok Bulacau o kitabangan hitagan silapi nga katukod bagong balay doon na sa mga 60 kapin ka mga brilliant students, scholars nga nag-eskwela ron o mga private school doon na balay bayad kay private school naman o para na sa mga hait kay sa labutan 60 kapin na nagbayad sa ilang scholarship fee Samsam Gulyas. Mao ni ang atong nalantaw sa Talisay ang aksyon agad sa mayor. O sa mga tao nagapasalamat, nagaampo nga mapadayon ang serbisyo sa pagtabang sa mga kabus sa panahon masakit o sa panahon sa pag-eskwela nga maagak sila sa kakabulahanan sa kasyudad nga andam og tagana sa pagtabang sa katawhan mga batanon nga kabus. Mga igsoon mao ni atong mga pagpasalamat usab niya. Dungaling doon na ito libro ang katinawan sa pagtuo numero 3. Nindot kayo ang pagka-type. Klaro kay dako kay litra pero ang labing nindot ang pagtulunan so dara. Ya kon mangita mo ang libro ha.
sa tubang kag Katedral Cebu, tubang ka sa Katedral Cebu, dapat sa una day tindahan na day Cebu City Archdiocese Book Center. Sa Book Center. So na nato makita ng katinawan sa pagtuon numero 3. Patulunanon, kalipay nato ug daghang mga pangutanang naggabon sa atong salabutan, madanaganta. Ya, pasalamat ko sa atong kaubanan karong gabi na uban ni Brad Aling Bacalso, Brad Dennis Bacolod, Stay buti. Stay Buti, diya po si Mado Aquino. Marukino ug si Glenn Kimud. Salamat kayo. Ug Yeah. atong Technician brother sok si Julius. Dong Julius Kaputulan, ang maabtik o malamon nga engineer nga makapa wagtang sa burnout. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin na to. Tagbuta po ni atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Diyos magapanalangin ka nato. Balik na ni Brother Julius. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nagkapambit kami kaninyo sa